Disyembre 8. Solemnidad sa Inmaculada Concepcion. Oras sa grasya: Alas 12 sa udto hangtod sa 1:00 sa hapon. Pagaampuon ang Salmo 51. Usa ka pag-ampo alang sa paghinulsol. Paghangyo sa atong langitnong Inahan alang sa oras sa grasya. Uban sa mga pag-ampo ug paghinulsol, pag-ampo sa Salmo 51 sa tulo ka beses uban ang gituy-od nga mga bukton. Siya miingon, ang penitensya walay lain kun dili ang pagdawat sa tanan natong mga krus kada adlaw nga kinabubuton. Bisag unsa kagamay, dawata sila uban ang gugma. Magsugod sa alas 12 sa udto hangtod 1:00 sa hapon. Usa ka tibuok takna sa pag-ampo. Nining taknaa, ang tawo nga naghimo sa oras sa grasya, sa balay man o sa simbahan, kinahanglang maglikay sa tanang mga makabalda. Sugdi ang oras sa grasya pinaagi sa pag-ampo sa tulo ka higayon sa ika-51 nga Salmo uban sa gituy-od nga mga bukton. Ang nahibilin sa oras sa grasya mahimong igugol sa hilom nga komunikasyon uban sa Dios, pagsimba sa Sagradong Hustiya, pagpamalandong sa Pasyon ni Jesus, paglitok sa Santos nga Rosaryo, pagdayeg sa Dios sa imong kaugalingon nga paagi, o pinaagi sa paggamit sa paborito nga mga pag-ampo, pag-awit sa mga himno ug uban pa. Ang mga gasa sa oras sa grasya. Atol sa oras sa grasya, daghang espirituhanong grasya ang ihatag. Ang labing gahi o kasing-kasing nga mga makasasala matandog sa grasya sa Dios. Ang mahal nga Inahan misaad nga bisan unsa ang pangayoon sa usa ka tawo nining oras sa grasya, bisan sa imposible nga mga kaso, ihatag kanila, kon kini uyon sa kabubuton sa tunhay nga Amahan. Gihangyo ang tanan sa paglitok sa Salmo 51 sa tulo ka higayon nga binakyaw ang mga bukton. Salmo 51. Pagpangayo og kapasayloan sa Dios. Kaluy-i intawon ako, O Dios, sumala sa imong gugma. Papasa ang akong mga sala, sumala sa imong dakong kaluoy kanako. Hugasi ako sa akong pagkadautan. Hinloi ako sa akong mga sala. Kay nasayod ako sa akong makasaypanan, ug giangkon ko ang akong mga sala. Kanimo lamang gayud ako nakasala. Gihimo ko ang mga butang nga giisip mong dautan. Busa, husto ka sa imong pagsentensya kanako. Makatarunganon ka sa imong paghukom kanako. Dautan ako ug makasasala sukad pa sa gipanamkon ako. Ang matinud-anon nga kasing-kasing mao ang imong gusto. Tudloi ako mahitungod sa kaalam. Hinloi ako sa akong mga sala, aron mahinloan ako. Hugasi ako aron mahimo akong putli. Ipabati kanako ang kalipay ug kasadya, bisan pa kun gidugmok mo ang akong kabukugan, malipay gihapon ako. Kuha ang akong mga sala, papasa ang tanan kong kadautan. Himo ang hinlo ang akong kasing-kasing, O Dios, ug hatagi ako pag-usab ug matinud-anong espiritu. Ayaw ako abuga gikan sa imong presensya, ug ayaw kuha ang imong balang espiritu gikan kanako. Ibalik kanako ang kalipay nga gibati ko sa dihang giluwas mo ako, ug hatagi ako matinumanong espiritu. Unya, tudluan ko ang mga makasasala sa imong mga pamaagi, ug mobalik sila kanimo. Luwasa ako sa kamatayon, O Dios, nga akong manluluwas, ug isinggit ko sa makusog ang imong pagluwas. Ginoo, tabangi ako sa pagsulti og mga pagdayeg kanimo, ug daygon ko ikaw. Dili mo ikalipay ang mga halad, bisan pa og mohalad ako kanimo og halad nga sinunog. Dili ka malipay niini. Ang halad nga makahatag og kalipay kanimo, O Dios, mao ang kinabuhi nga mapainubsanon ug mahinulsulon sa iyang mga sala. Kining matanga sa halad, dili mo isalikway. O Dios, panalangini ang Jerusalem sumala sa imong kaayo. Tukura pag-usab ang mga paril niini. Unya, malipay ka sa hustong mga halad. Apil na ang mga halad nga sinunog. Ug unya, maghalad ang katawhan og mga turyong baka diha sa imong halaran. Salmo 51. Pagpangayo og kapasayloan sa Dios. Kaluy-i intawon ako, O Dios, sumala sa imong gugma. Papasang akong mga sala, sumala sa imong dakong kaluoy kanako. Hugasi ako sa akong pagkadautan. Hinloy ako sa akong mga sala. Kay nasayod ako sa akong makasaypanan, ug giangkon ko ang akong mga sala. Kanimo lamang gayud ako nakasala. Gihimo ko ang mga butang nga giisip mong dautan. Busa, husto ka sa imong pagsentensya kanako. Makatarunganon ka sa imong paghukom kanako. Dautan ako ug makasasala sukad pa sa gipanamkon ako. Ang matinud-anon nga kasing-kasing mao ang imong gusto. Tudloi ako mahitungod sa kaalam. Hinloi ako sa akong mga sala, aron mahinluan ako. Hugasi ako aron mahimo akong putli. Ipabati kanako ang kalipay ug kasadya, bisan pa kung gidugmok mo ang akong kabukugan, malipay gihapon ako. Kuha ang akong mga sala, papasa ang tanan kong kadautan. Himo ang hinlo ang akong kasing-kasing, O Dios, ug hatagi ako pag-usab ug matinud-anong espiritu. Ayaw ako abuga gikan sa imong presensya, ug ayaw kuha ang imong balang espiritu gikan kanako. Ibalik kanako ang kalipay nga gibati ko sa dihang giluwas mo ako, ug hatagi ako matinumanong espiritu. Unya, tudluan ko ang mga makasasala sa imong mga pamaagi, ug mobalik sila kanimo. Luwasa ako sa kamatayon, O Dios, nga akong manluluwas, ug isinggit ko sa makusog ang imong pagluwas. Ginoo, tabangi ako sa pagsulti og mga pagdayeg kanimo, ug daygon ko ikaw. Dili mo ikalipay ang mga halad, bisan pa og mohalad ako kanimo og halad nga sinunog. Dili ka malipay niini. Ang halad nga makahatag og kalipay kanimo, O Dios, mao ang kinabuhi nga mapainubsanon ug mahinulsulon sa iyang mga sala. Kining mata nga sa halad, dili mo isalikway. O Dios, panalangini ang Jerusalem sumala sa imong kaayo. Tukura pag-usab ang mga paril niini. Unya, malipay ka sa hustong mga halad. Apil na ang mga halad nga sinunog. Ug unya, maghalad ang katawhan og mga turyong baka diha sa imong halaran. Salmo 51. Pagpangayo og kapasayloan sa Dios. Kaluy-i intawon ako, O Dios, sumala sa imong gugma. Papasang akong mga sala, sumala sa imong dakong kaluoy kanako. Hugasi ako sa akong pagkadautan. Hinlui ako sa akong mga sala. Kay nasayod ako sa akong makasaypanan, ug giangkon ko ang akong mga sala. Kanimo lamang gayud ako nakasala. Gihimo ko ang mga butang nga giisip mong dautan. Busa, husto ka sa imong pagsentensya kanako. Makatarunganon ka sa imong paghukom kanako. Dautan ako ug makasasala sukad pa sa gipanamkon ako. Ang matinud-anon nga kasing-kasing mao ang imong gusto. Tudloi ako mahitungod sa kaalam. Hinlui ako sa akong mga sala, aron mahinluan ako. Hugasi ako aron mahimo akong putli. Ipabati kanako ang kalipay ug kasadya, bisan pa kung gidugmok mo ang akong kabukugan, malipay gihapon ako. Kuha ang akong mga sala, papasa ang tanan kong kadautan. Himo ang hinlo ang akong kasing-kasing, O Dios, ug hatagi ako pag-usab ug matinud-anong espiritu. Ayaw ako abuga gikan sa imong presensya, ug ayaw kuha ang imong balang espiritu gikan kanako. Ibalik kanako ang kalipay nga gibati ko sa dihang giluwas mo ako, ug hatagi ako matinumanong espiritu. Unya, tudloan ko ang mga makasasala sa imong mga pamaagi, ug mobalik sila kanimo. Luwasa ako sa kamatayon, O Dios, nga akong manluluwas, ug isinggit ko sa makusog ang imong pagluwas. Ginoo, tabangi ako sa pagsulti og mga pagdayeg kanimo, ug daygon ko ikaw. Dili mo ikalipay ang mga halad, bisan pa og mohalad ako kanimo og halad nga sinunog, dili ka malipay niini. Ang halad nga makhatag og kalipay kanimo, O Dios, mao ang kinabuhi nga mapainubsanon ug mahinulsulon sa iyang mga sala. Kining mata nga sa halad, dili mo isalikway. O Dios, panalangini ang Jerusalem sumala sa imong kaayo. Tukura pag-usab ang mga paril niini. Unya, malipay ka sa hustong mga halad. Apil na ang mga halad nga sinunog. Ug unya, maghalad ang katawhan og mga turyong baka diha sa imong halaran. Palihog sa pagpadayon sa pag-ampo, halad sa oras sa grasya, hangtod sa 1:00 sa hapon.